Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Oliver. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "All My Life." Bay, suma ka. Wa pa gyud ka magapuyab ni Alice? Sugton ka kuhanan niya bay. Basin og di raw niya ko tagdo na niya ba. Jesus, usam taon ka eh. Ka-negative ba nimo? Suway lang gud. Basin ba dahil sugton ka? Ha? Manguyab ka? Unta kung pwede. Oh, pwede man. Pero, klaruhan akong daan ha. Wa kay chance na ako, Oliver. Ha? Ngano man? Nangutana pa kag ngano? Okay, sige. Prangkahan ti ka. Dili ka dato. Dili dato imong pamilya. So, bisan og kwapo ka, dili gyapon ko musugot nimo. Kay gusto na ko nga secured ng daan ang akong future. Hmm? Kasayo ko di mo nagunahuna na. Mga bata pa kay ta. Fourth year high school pang gud ta. Naniguro lang ko, Oliver. So sorry. Bastard na kadaan. Oh, Alice. Usam taon ka ba eh? Ato gilaki bihana eh. Bisyusam din ito. Pero love kay nako siya bay. Love. Nya, unsay gusto nimo? Kwartahan may ganahan. Kung mao man iwa nimo. Mao, ay ilang paglao mo to eh. Dili bay. Maningkamot ko bay nga madato ko. Kay bawo ko nga moabot ang panahon nga iyan akong sugton. Ikaw ba? Kita lang daing babae oy. Si Alice ray ako bay. Ubuhaton ako ang tanan. Maako lang siya. May Oliver. Ha? Mo trabaho ka dayon? Uy, mao pa gani pag-graduate nimo sa high school. Gusto na ko mo trabaho, ma, para makakwarta din ko. Anak, nahibaw ko nga gusto kang magkatabang nako. Pero ayo presura ang imong kaugalingon, nak. Basta kay mo trabaho na gyud ko, ma. Bisag unsang klase sa trabaho. Sudlan ako basta makatrabaho lang ko. Ugma dayon. Magpangutan ako kung asay nangitag trabahante. Oliver, Pwede ra gyud ka dito sa akong gitrabahoan dong. Ikaw mo ipunin ako kay resign naman ko. O sige tiyo, asa man na? Sa Cebu City dong. Mao lagi janitor ang imong trabaho dito. O sa man, musukol ka kay pasudlon ta dayon ka. Maayo kay ikaw may gipuli sa imong uyuan. Nahibaw ko nga dili sa kabadlungan. Dili gyud, ma'am. Kay gusto kong magdugay sa akong trabaho. O kung naa gani mo'y may bawaan, ma'am, nga pwede na ko ma-sidelinean, ma'am. Ingnan lang dayon ko, mama. Willing gyud kay ko, ma'am. Ah, kana. Madato gyud ka ng imong batasan nga ingon ana dong. Ah, sige lang. Kung mahuman na ka sa imong shift, musugot ra gyud ko nga mo sideline ka. Salamat, ma'am. Dong, kadaghan pa aning imong gipada nga kwarta. Naa ba kay imo diha? O maoy na pa, ma. Ug bunga na sa tanan akong pagpaningkamot dinhi, ma. Ug naasad ko yung mga tinigom. Di na gyud taon ta maglisod, ma. Kwartahan na ta. Salamat in taon, nak. Salamat sa Ginoo. Makalipay kayo na balita, ah. Pero nak, mas malipay ko kung uli na in taon ka diri sa ato. Kano sa pa man in taon ko nimo ulion, anak. Surprise! Oliver, nak! Ngano wa man ka magpahibaw nga mauli na di ay ka? Surprise gani, ma. Ug naasad ko ilaing surprisahon, ma. Ha? Ay, kinsa man, nak? Oh, Oliver? Nagot sa mga dinhi. Kay gusto mo ko makakita nimo. Ninduta na din sa inyong bahay sa. Gipadak-an man. Oh. Gipadakan sa akong bana. Ha? Minyo na di ka, Alice? Tanawa lang gud ka. Mao pa kay pag-uli nimo, naghilag ka sa ka. Saman, tulog pa ng alis? Mus am taon ka mo surrender na ba yoy? Karon bay, mo surrender na ko bay. Minyo na siya. Ug may mga anak pa gyud. Wala ko chance, bay. Padung sawa ang tanan akong pagpaningkamot, bay. Nya. Unsay plano nimo? Mag-focus na lang ko sa akong kaugalingon, bay. Kay bawo ko nga puhon, makamove on ra gyud unya ko niya, bay. Ay, angay lang yun. Kay may anak naman kaha siya og minyo na. Dili na siya angay para nimo, dong. Ay, ako na lang day mangumpra ron, ma, ha. Wa man ko'y buhaton. Ah, sige, nak. Asa kay mas lami ani, no? Ayaw pagkiat ha, para dili ta makasa. Oh. Alice? Alice! Oliver? Ah, hi. Ah, Kadiyot lang, kadiyot lang, kadiyot lang. Unsa may nahitabo nimo? Uy, kadagan ko nimo mga bunog, oh. Kinsa may nagpasakit nimo, ha? Akong kaipon. Kaipon o bana? Kaipon ra. Gay na lang ti ka nga, akong bana aron kung naman kay plano. Dili nimo ipadayon. Pero buwag na mi karon. Dili na siya makapasakit nako. Kaluoy ko nimo. Alice, kung tagan ko nimo chance, sugta ko. Tabangon ti ka. Oliver, Na ako nga muabag-abag nimo. Yun na, asa man ka naman nagtrabaho karon, ha? Unsa? Sa bar nagtrabaho si Alice? Unya, gipangkuyaban pa gyud nimo? O ma, gawa ko'y labot ma kung asa siya nagtrabaho. Ang importante nga nagminahalay ming duha. Mahal ba gyud kaha kaniya? O mahal lang niya ang imong kwarta? Bisag ako pang ihatag ang tanan akong kwarta niya, ma. Di na ko iksabayan. Andam na ko ihatag ni Alice ang tanan. Pita na yabang yung gabi, Oliver. Nagpakabuang mo yung taong ka ng Alice, oy. Grabe naman sa ka. Kapilig ang babae nga labaw pa niya, oy. Nagparihal mong mama bay, oy. Supak man kay mo. Tupak. Nagmagdala sa kito, bay, ha? Ano na, ha? Lain lalaki ang gigamit niya. Kaya sa'yo na imong gisugdan mo, oy. Bay, bisag unsa pa na kalisod. Basta siya ang akong kauban bay at tubangon na nako. Ug nagplano ko bay nga makig-live-in ko niya. Oh. Ako na siyang pabalhinon sa amo. Bay, Oliver. Karon nga mo puyo. Pwede rin kayo nga di na lang kamo trabaho oy. Ako rin mo trabaho, okay? Ako rin bahala nimo. Dili pwede, Oliver. Di ko musugot nga imo ra tanan. Padayon nun ako akong pagtrabaho sa bar. Oh, sakit pa, uy. Oo, sana. Di na bitaw ti ka nga undang na sa imong trabaho. Tanawa na hinuno. Nagmuo na ka sa sakit sa imong liog. Sige lang. Okay ra. Ito no lang ko palihog anang Omega Painkiller, pi. Kini? Oh, di araw. Yun na, unsa man na? Mao ni ako'y haplas basta na ako'y bation nga sakit sa liog, batang, likod, hasta sa bukton. Maong kampante ra gid kaayo ko nga mawa ra gid dayon ning akong gipamati. Oh, mo ba? Haplasi ko ana bi. Oh, sige ba? Ah, Ay, duta gud. Oh, dutas pamati eh. Hala, sige. Ati man yun ang akong anak. Kay swerte, nakaayok kang Oliver. Nga mipadayon pa gyud nimo bisag ingon anak ka. Oh, ma, Okay nga naman. Ha, kaklaro ang kwarta rin ang giapas nimo, Oliver. Ug hoy, ikaw, ako pa nimo. Mas maayo pagmulayas ka dinhi. Baga kag naong. sakto na ma. Eh, kabla ka ma. Kaming duha si Alice Amulayas. Oh, Oliver, Gikapoy na kog puyo aning lugar ma. Nadagan kay mo judge sa among relasyon ni Alice. O karon dayon. Mamahawa mi dinhi ma. I would never find Lang gyud namo nga magpalayo sa among lugar. Kay naibaw mi nga dili magmalinawon ang among pagpuyo. Og karon, maayo ra gyud ang dagan sa among relasyon ni Alice. Di nilang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, I remain. Mao kito mga igalang kaagi ni Oliver nga taga Talamban, Cebu City. Uman sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, All My Life.